Mayong gabi kanatong tanan nga mga kaigsuonan ug mga namingawan nako nga mga magbubuhat diha sa parasan sa atong buhi nga Dios. Ang akong pangalan si Magdalena Istomo Lipscomb. Mo na ron ang akong apelyido. Ug nailhan o ginatawag sa mga young people nga ilang ati Maggie. Maggie, dili tong Maggie noodles. Sa mga wala nakaila kanako, taga bukid ko sa Masara, Mako, Davao del Norte. Ug nahimugso ko sa tiilan sa atong buhi nga Dios niadtong tuig 1983 gumikan sa pagpangabudlay sa usa sa iyahang alagad nga mao si Pastora Gliceria Duterte Pudang Bolivar nga atong nailhan o ginatawag nato nga Ati Giling. Salamat Ati Giling sa imuhang pagpangabudlay ug sa imong paggiya o pagpailaila sa among pamilya didto kang Ginoong Hesukristo ug usa ko sa nahimong produkto sa imuhang pagpangabudlay. Ang ako ang kinabuhi kung asa man ko karon gibutang sa Ginoo, dako kayo ni siya na akong utang kabubuton diha kanimo. Daghan kayong salamat sa imuhang mga paghago o mga pag-ampo. Niadtong tuig 1987 ni himo ko og lakang sa pagtuo ug ni desisyon ko nga mueskwela sa Bible School. Ug naglakaw ko sa pagtuo. Ug during sa akong internship na assign ko dito sa Siquijor. Ug ni-graduate ko sa Bible School niadtong 1990. Human sa akong graduation, ang Dios nagagiya kanako nga magsugod og mag-ugmad og buluhaton sa Dipolog City. Wala ko'y kaila didto og ang Dios giya kanako og wala ko niya pasagdi, naglakaw gyapon ko sa pagtuo. Ug naatoy mga panahon nga wala ko'y kwarta, mubiyahe ko, musakay ko og 18-wheelers o mga Fiskar, mang hitch ride ko para lang makaapil sa ato ang mga gatherings ug naatay mga convention nga pagahimuon diha sa Davao. Tungod kay layo-layo man tong Davao ug Dipolog. Ug sa panahon sa 1994 to 1996, sa panahon ni Pastor Nilo Clordiarta, siya ang atong National Youth Overseer, ako siyang giimbitar nga muadto sa Dipolog, dito sa Zamboanga o sa Salog, aron iya pong mahimamat ang atong mga pamatanon sa atong district. Kay niadtong panahon na gi-appoint po ko nga nahimong District Youth Overseer. So, ako siyang gidala didto. Ug sa panahon ni Pastora Gingging Puntuhan 1996 to 1998, ug sa panahon usab ni Pastora Melva 1998 to year 2000, kay District Youth Overseer man ko, ako silang gipang imbitar kung naami mga District Youth Convention aron sila pod ang mahimong mga speakers sa amo ang Youth Convention. So, mao to, pero niadtong mga panahon na aktibo ko nga nagatabang sa
kung naay mga National Youth Convention, mutabang ko nila ni Ate Tina sa registration. Gani naa pa ko'y hulagway nga akong mapakita nga kani siya atuning panahon ni 1999 na ako sa gipicturan ko. Nya dayon ang amuang unsay nga ani kana ganing mga schedule gihimo lang kanang poster kani siya unsay dayon mo na siyang among schedule kung ibutang na siya i-post na siya dito sa kaning mga quarter. Dayon wa ko nagdahom nga na save pa nako ang amuang kana bang ID. Mo na siya nga among ID sa una. Si Ate Tina, kang Ate Tina na siya nga agi. Og ang amuang tima ni adtong 1999 singan ani First Empowerment for Service. So mo na siya dayon, mo na siya ang amuang kana bang meal ticket. Mo na siya breakfast dayon breakfast, lunch. So mo na siya. Makita nimo nga ang amuang mga ticket humble kaayo siya o kana bang pero ako wa ko nagdahom nga na-save pa dai nako ni siya. So mo na siya nga amuang trabaho maghimo mig mga ID. Mo na siya nga mga ID. Dayon wa na ko damha nga sa pagka human sa term ni Pastora Milva, ako ang ihang gi-recommend nga mahimong puli sa iyahang posisyon o katungdanan nga nahimong National Youth Overseer. Iya kong gi-recommend sa national nga ako'y mahimong puli. So, gi-install ko nga nahimong National Youth Overseer pagkahuman sa ihang term ni atong year 2000 dayon gisundan ni Ate Tina ni atong year 2002. Ug wala na ko balibari ang maong tahas tungod kay ako pong nabati nga ang Dios nagatawag kanako. Ang akong during sa akong term pinasahi to siya nga panahon tungod kay naatol man nga magselebrar sa ika-25 anyos ang selebrasyon adtong 2001. So among giampo sa national level nga mahimo ang maong 25 or silver anniversary sa celebration sa National Youth Convention nga mahimong pinasahi nga selebrasyon nga dili malimtan sa kadaghanan. Ug ang Dios wala nagpakyas sa among mga pag-ampo tungod kay adunay gigamit ang Dios nga ni-donate og 10,000 pesos. Umoto nga nakapalit mi og mga banners. So, kung inyong nahinumduman nga daghang mga banners nga nahimo nga atong gipanghimo na siya. Gikan sa District 1, District 1, District 2, District 3, District 4, District 5, mo na siyang District 5, District mo na siyang District 5 gyapon na, District 6, District 7, so District 7, parihar magyapon District 7, District 8, District 9, District 10, 11, so na siya 11,
12, 13, 14. So, mo na siya ang mga banners nga nahimo ni gigamit tong adunay gigamit nga ning donate atong nga kantidad 10,000 pesos. Ang nakapinasahi pa jud tungod kay ang katong nag-donate mao pag yun ni voluntaryo nga mutahi sa banners. Og nakapahimo pod taog katong mga vest ato bang murag mga vest ato ang mga staff. So dalaygon kayo ang Dios ni atong iyahang mga gipanghimo sa during sa ato nga celebration. Og aduna pod may lain nga gihimo nga pinasahi nga nanghatag mi og mga certificates sa mga district overseer. Siguro kung ang mga district overseer kung nahinumduman ninyo og naapa to sa inyohang mga suok katong inyohang mga certificate, wa na kay kung nakahinumdum kung unsay among gibutang ato, so unsay mga wordings, pero nanghatag mi ato og certificate. So og sa akong nakita og nasinati, ang hinungdan nga akong gi-share ng ako ang kanibang kaagi gikan sa akong pagkahimugso sa tiilan sa Ginoo, tungod kay ang akong mga nasinatian nagsugod yun sa pagtuo. O sa diha nga akong gihatag nga akong kinabuhi sa Ginoo para iyang magpagamit ko niya, ang akong gigamit pagtuo pod. So ang atong pagkinabuhi ingon nga nangalagad ta sa Ginoo, naglakaw ta sa pagtuo. Ang giingon sa iyang pulong nga imposible nga atong mapahimutan ang Ginoo kung wa tay pagtuo, imposible nga atong mapahimutan ang atong buhi nga Dios. So sa mga memorable nga mga events nga akong nakita sa panahon nga mo bisita mi og mga districts o mga convention, ang akong makita ang mga kauhaw sa mga kasing-kasing sa mga pamatanon, tungod kay makita nako nga kung mag-altar calls ang mga batanon mo response o moadto dito sa altar, mangluhod, manghilak og para lang nag-surrender sa ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. So naabot mi og buhol, naabot mi og kaning sikihor, gani na ami kaagi dito sa sikihor nga nagsakay mi og kaning kaning motor, kaming Pastor Benji, Elenita, RC, kaluin taon kayo ang driver kay naipit. So muna siya mong usa sa mga di na mo malimtan mga young people nga nihatag sa ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Dayon ang mga average sa mga delegado ni atong panahon na tungod kay 25 anyos man gud nga selebrasyon, among gidasig ang mga district youth overseers sa kada district nga posible mo padala gid sila og ilang mga delegado o mga contestant sa mga nagkadaiya nga mga contest. O makita nimo mo ni siya ang katong sa tuig 2001 sa during sa altar calls sa kampo, ug makita pa gani mo ang katong mga flag naa flag kay naman toy kaning flag contest nga katubang pinaspasay og kinsa toy makauna og pataas sa ilahang mga flag. So daghan marag siguro ang mga average sa mga delegado tungod kay ika-25 anyos man gud to nga selebrasyon, nikabat jud siguro mi og mga sobra libo, mga
wala ra pud siguro niabot to og mga 2,000. Pero ubay-ubay jud siya tungod kay espesyal lagi to siya nga panahon. So, ang usa sa ako ang mga dili malimtan nga nasinatian ako sa ako ang as a National Youth Overseer, ang akong nakita ang mga kauhaw sa kasing-kasing sa mga kabatan-unan ni atong panahona. Og ang akong dili malimtan nga mga panghitabo sa diha nga ang Dios nagapamuhat sa mga pinasahi nga mga butang sa kinabuhi sa mga kabatan-unan. Tungod kay akong nakita nga ang mga batanon labi na sa simbahan nga akong gidumalahan og sa district nga akong gidumalahan, daghang mga batanon nga nitubag sa tawag sa Ginoo ug hangtod karon nagpagamit sa Ginoo ug nanghimo silang mga pastor ug naa gani nahimong area overseer. So, akong mga pagdasig sa mga kabatan-unan niini karon nga generation nga kun ang Ginoo mo tawag nimo, ayaw kayud balibari. Tungod kay ang Dios nga buhi siya nga dili kaniya pasagdan iya jud kang tabangan. Ayaw kahadlok. Ang Dios nagaingon sa iyang pulong nga bisan pa gani sa wala pa ka gianak og naa pa ka sa taguangkan sa imong inahan, gisamkon pa ka, ang Dios nakailan na kanimo. Og nagsaad siya nga dili kaniya pasagdan og di kaniya biyaan. Og unsa man iyang gisugdan sa imong kinabuhi, andam gayud siya nga motapos. So ayaw kahadlok. Ayaw huna-hunaa kung unsa ang imuhang kapasidad, unsa imuhang background, unsa imuhang edukasyon. Ang Dios wala naglantaw ni ana. Ang gilantaw sa Ginoo mao ang imong kasing-kasing. Ablihi ang imong kasing-kasing, ihatag ang imong tibuok kinabuhi ngadto kaniya, kay ang Dios nga nagatawag kanimo, buhi gayud siya nga matinud-anon. Ug dili kaniya pasagdan, iya kang gamiton, asa man kaniya pagadalhon, ang akong ikagarantiya kanimo, ang Dios magapanalangin ug magatabang kanimo. Ug dili kaniya pagabiyaan. Nagsaad siya sa iyang pulong nga unsa iyang gisugdan sa imong kinabuhi, iya gayong pagatapuson diha sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6. So ako mga pag-ampo nga ang mga batan-on sa atong generation karon, bulahan kaayo mo tungod kay daghan na kaayo mo og mga technology karon. Kaniadto nakita ninyo ang amo ang gihimo namo nga mga ID. Kaning ani lang siya. Pero karon high-tech na ta kaayo na atay mga daghan nga mga technology. Pero bisan pa kaniadto ning ato ang sitwasyon, pero wala siya nahimong babag nga gigamit og nagamit og nagpanghimo og nagbuhat ang Ginoo og mga milagro og mga dagkong mga butang. So akong mga pag-ampo og mga pangaliya sa atong buhi nga Dios nga niining mao nga generation, alagari ang Dios sa tibuok ug sa bug-os nimong kasing-kasing ug ihatag ang imong tibuok nga kinabuhi tungod kay siya nga Dios buhi ug dili gayud siya mubiya kanimo. Alagari siya hangtod sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi. Kay mao kana siya ang atong destinasyon, mao ang nga magkauban ta niya hangtod sa walay katapusan. Our goal is to become mature and become like Christ. God bless us all. Happy 50th National Youth Convention, mga kaigsuonan. Salamat.